Kabisayan makasinati og pag-brown out karong nagkaduol na ang El Nino. Mauna ni ron. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang Almi Mata. Live report. Yes, posibleng musaka ang insidente sa brownout sa Visayas ato sa panahon sa El Nino bisan pa og miuswag ang kahimtang sa power grid sumala sa presidan sa mga opisyal sa industriya sa enerhiya. Matod sa Department of Energy kon DOA, posible gihapon nga makasinati ang rehiyon nag yellow o red alert sa mosunod nga mga semana. Gipasabot sa DOA nga ang yellow alert may hinungdan sa localized power interruption o manual load dropping kung kalit nga maubos ang supply sa kuryente. Matod ni Energy Undersecretary Felix William Fintibilla, wala pa natalang red alert sa Visayas karon apan na dunay 7 ka yellow alerts nga posibleng mahitabo ilabi na sa panahon sa hapon o gabi din taas ang konsumo sa kuryente. Base usab sa monitoring sa Power Bureau, posible pa nga makaabot sa 9 ka red alert ang Visayas ilabi na panahon sa taas nga demand sa kuryente o kung nadunay mapakyas nga electric plant. Ubos sa red alert, obligado ang mga power provider nga mapatuman og rotational brownout, manual load dropping ug uban pang kontroladong pagputol sa supply sa kuryente aron malikan ang pagkaparalisa sa power grid. Sa naging semana, nakasinati ang Luzon ug Visayas grid og yellow ug red alert tungod sa maintenance shutdown sa pipila ka power plants, taas nga konsumo sa kuryente ato sa ting-init o problema sa transmission lines. Niadtong Abril 22, gipaibaw sa pag-asa nga dunay 79% nga posibilidad nga musugod ang El Nino tali sa Hunyo hangtod Agosto ug mahimong mulungtad hangtod sa iyong bahin sa 2027. Ang El Nino mga katropa kasagara nga nadala og nga panahon ug wow, maong gihangyo sa pag-asa ang publiko nga mag-andam og bumatgon batok sa epekto ni inia. Mga katropa, alang sa mabahimsog sa palawas, inumong sa Thona Plus Gold, alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa, Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.